sa mga panabaho para to sila mamalampuson kani mahal nga Senyor sa to ninyo sa mga pamilya sa mga Prangos family kay kinasing-kasing gan among gihalab mga pasalamat kaniya mahal nga Senyor sa to ninyo sa mga grasya na dawat alang in town sa mga pamilya kay kinasing-kasing gan among gihalad kanimo mahal nga Senyor sa to ninyo viva pit Senyor Santo Niño amahan namo anakas mga langit pagdayon imo nga mabuting harian matuman ipabot ni sayuta ningon sa langit Ang kalan-una ko sa matagal law, ihata ka naman karong adlaw. Silo kami sa among mga sala. May nang kami nagapasalo sa mga nagsala ka naman. Dili kami tigil sa pagsulay. Inualo sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampong kami nga mga makasasala karon sa oras ang Pit kamatayon. Senyor Santo Niño himaya Pit sa Senyor. mga sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan walay Pit katapusan. Senyor. Pit Senyor. Salamat.